Ay, ikaw to? Saan mo ah? Ano nagkuha mo ulit? Malabit. 11:20 o 11:20 karon mga Domingo. So muna siya nikuha taga Katalaw ng Grande. Guys, 24 na boss. Dako gyud itong isa no. Oh, ako to, 20 man to. Taas kay to mo. Ano to kalapa taas no? Okay no. Kato no, dagan te masoda to. Pero gamay lang sa kuwang ko. Kani sakto ra po ni sa kato lang akuan. Dati akong toolbox. Plastic bangko dali ra man daot plastic. Buhak ni bagay. Mabuak madugay ang bundak. Ana, dili na matanggal mo, dubulak na. Bulak ni. Oh, gilak na siya tapos gipilo na po na ko ikaduha. Dili na Ikaw siya. na nagbuhatan eh. Ako nagimo na mo na ang shop na ko las dumoy. Dumay. At bang sa Davao Doc. Oh, at bang Davao. Pili na lang.